daghan gyud ang misakay niini ni adtong Valentine's Day. Kay kasagaran kay aktor, ang drivan gyud nila kay Badyare. Kay kining mga babaye, di mo tanaw na og pugi. Ang importante sa mga babaye, magunsa ang pugi kung wa kay Badyare. Kani adto pizza 14, dagan gyud ang isa kay ini. Kay ang hilig sa mga babaye, kanang aktor nga na ay Badyare. Binuntagay sa Valentine's Day, arang kapaspas ning Badyare. Dagan gyud na ka anak karong Nobyembre. Bisan pa na og kagang na, ayaw lang og kabalaka. Kay sa girl ng kong driban Badyare, ikaw jud sakyan nila. Kay ang makina peting lig-o na, sa masagog masa mag-asawa, ug sa kanta nakaangay ka. Pagdali i-share na diha. Kani ato pizza 14, dagan dyan sa kainin.